Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Di ba kumuangkon sa akong kaparutan pa? Hey, Jack. Kung tinuod nga mabdos sinubi. Gusto kong masayod kinsay nakapamabdos niya. Unsa pa may imo makuha kung mahibawan nimo kung kinsay lang pamabdos ni Nobi? Patumboy si Alma. Busa imposible nga siya mo'y nakapamabdos ni Nobe. Laki gyud nakapamabdos niya. Unsa imo kalibutan nga gigastuhan ni Alma ang pagmabdos ni Nobi? Doon nagunay kwarta si Alma. May mong nangita sila sperm cell donor. Aron mo ay makapamabdos ni Nobi. Kinahanglang masayran kagut. Kinsay nakapamabdos ni Nobe. Tinuod yun di ayang gisulti ni Chokoy. Naluoy ba akong Jack, ma? Unsa? Naluoy ka niya. Kisa may dili maluoy. Nga gibuhat man ni ang tanang paagi. Aron iya lang kong makita og ikasulti. Unya naluoy ka niya. Naluoy. Pero wa na magpasabot mahanga. Nabihag niya nga akong kasing-kasing. Dili ko mahimong ibaylo si Alma sa parehas og utok ni Jack. Pero kadtong Ronel, Di na ta magisgot niya, ma. naluoy ko nimo anak. Pero kinahanglan dili nimo palambuon ang imong pagbati ni adtong Ronel. Nga way gugma nimo. Unsa may natabos kong boss no nga wa man siya manawag. Aw noon, sige man siya pada kwarta para sa prutas o fresh milk ni Nubi. Ano Chokoy, ma'am? nanawag ba si Ronel nimo? Wa man jud ma'am. Taon-taon na yun nga wa siya manawag na ako ma'am. Na ikaw ma'am, yun sa man iya kang gitawagan ma'am? Ay maubitawng giduol ka nako. Kay taod-taod na siyang wa manawag nako. Wa man sa manawag na ako si boss ma'am eh. Unsa man kay nahitabo sa akong anak? Ani ma'am, kung kita lang kayo manawag ni ma'am, ha? Di man sa siya matubag ma'am, pero kaning buhi pagod ka siya ma'am, kay nagpadapa man siya ma'am. Hoy pagbantayan mo sinultihan ha, Chokoy. Pagtarong diha. Usi buhi pa siya. Ngano? Gusto ka bang mamatay ang akong anak? Ha? Di, ma'am, na sa taon kay. Ano ko taong gusto mo na ako mamatay si Boss Ronel na ako? Wa na mo sweldo na ako. Hilom diha. Kwarta. Kwarta lagi mo gihuna-huna da. Unsa man? Sige ka lang gihapon sa isugo ni boss nimo? Sige na po ma'am oy. Unsa ba kay isugo ni Ronel nimo? Ha? Secret. Unsay secret? Ay, di kaya importante ma'am. Di kaya importante ma'am. Kung anong ma'am, iyang ipatanaw na ko ma'am kung maayo ba ang kahimtang ni Nubi. Nubi na sad? Kuan sa ma'am, ay lang reklamo good ma'am. Gusto lagi kong makakitaan ng Nubi. Ma'am. Di ba ma'am, kakita na kag itoy ma'am. Di ba? Mura siya, mura na. Pareho na. Mura mga ituya. Isipan na lang ma'am na makita nimong itoy, mauna na si Nubi. Wow. Klaro na gid ang imong tiyan, love. Mabdos na gid ka. Ang. Hapit na gun mag-unom ka buwan nga kuntihan. Budak ko gid ni. Ingon ang doktor, mobalik ko na ta sa iyang clinic para sa gender reveal. Sa man na?
Kada bang may bawaan nato kung lalaki o babae ba ang niya sa akong sabakan? Gusto kong lalaki. Ay pagbuot, uy. Love, magparty ta para sa gender reveal. Ay, ayaw, uy, di ko ganahan. Ha? Nga naman. Di ko ganahan na ka may baho nga may anak na unya ta. Maawaw ka nga ako'y amahan. Ganang mauwagod ko. Dili lang ko gusto nga mahimong instant celebrity ang atong anak. Unsa? Dili di ay kagubta ng atong anak nga ang iyamang mga ginikanan. Pulos babay. Unsa? Please, sabta ko. Dili ko gustong kagubtan sa mga marites ang mamahimo natong anak. Dugay man ang akong client. Oh. Sila si Alma ug si Nubi. Gihatagan gyud kog kahigayunan nga makita ka, Nubi. Mabdos gid siya. Klaro na ang iyong tiyan. Dinhin na lang ta. May sabnoon kay gigutom na ko. Pwedeng makig-uban ninyo? Ni ade ka? Oh, yeah. Ano yung among meeting place sa akong client? Nga no? Di ka musugot nga maka-join ninyo din sa restaurant? Okay naman. Ganon dili good. Pero, mayo nang masayod ka nga wa ko malipay ning atong pinagkita. Alma, don't worry. Di ko mangitag gubot. Inigabot sa akong client, mahimong mubiya dahil ko din eh. Imo nang gituyo? Imo tingali ming gisundan, no? Ako'y unang nakapwesto ining maong restaurant. Sa ako nagikasulti, nga din himi magsabot sa akong client nga makita. Dili ko gusto gubot, ha? No. Uy, gubot nga mahitabo, Alma. Oh, tinuod yun nga mabdos ka, Nubi. Og ako ang amahan siyang gimabtos. Mo ba? Di na ako makilalis niya na, Alma. Oh. Okay, niyan ang akong client. Biyaan tayo na mo, okay? Dali. Samantha. Mamaya ta din, eh. Ngita taglang restaurant. Nang, good morning. Ay, Ah, yawa na ko ni mo Chokoy, ay. kuyuon pa day ka nang? Ang, nangalit man ka diha, kalit mo lang kagtunga. Ako kita ni mo. Abi na kog nakakita na kanako nang. Unsa man gusto nimo nang? Kanang siging-sigingon ta ka? Aron di ka tugkag ka ng hubag-hubag ka? Unsa may pagtuon ni mo nako di ay bata nga tugkan paghubag-hubag. Ay, gikuyuan mo kog kagod. Oh, tempo ay ni aman lagi ka. Wala baron diri si Alma og Snobe. Ha? Di may mo nga kita ray niya. Ngaw niya, ikaw na lang modawat sa mga preskong prutas o press milk nang? Oh, mahimo oy. Oh. Nga nugot taong dili. Be, hain man na. Wa na sila din eh. Kita. Gidali ko gani ang among panagsabot sa akong client. Pero na ako silang maaptan. Pero wa na sila. Tingalig na malihin silang restaurant. Sayang. Mabdos giday si Nubi. Mabdos giday siya. Kinsa kay nakapamabdos ni Nubi, no? Murag, wakay ganang mukaon. Si Jack ba'y nakaingon? Siya, yun. Naglagot lang ko. Sa kadaghan sa mga tao, siya pagkay atong gikaabot dito sa unang restaurant na atong gisudlan. Bitaw, no? Lagot kong natanaw niya. Iyang gitutukan ang akong tiyan. Labing siguro, mangutana gito siya kung si Kinsey nakapamabdos ni mo. Dili lang siya makapangutana kay diha man ko. Maog yun. Lain na ba siya tinanawan sa akong tiyan? Mura siya diskumpiyado. Murag nakatag-iya.
makalagot. Unsay imong gusto? Ako na imbarguho na ilang kumpanya? Unsa? Uy, Nang. Dugay pa man tingali sila mamauli, oy. Mulakaw na lang ko, Nang. Mulakaw na ka? Unsa man, wa ka ganahin nakigatubang nako. Ha? Ala, no? Anong wa ka, no? Pero kung magsigi tag tubang nang na, kuyaw. Kuyaw kayo nga magkaili sa dagway, ani. Nya, di ka ganahan. Nya, matiguan ko. Di ko eh. Di ko kakita sa kung liwat, nang kanang kalaki. Oh, may sakyan na nga may abot Chokoy. Sila na ron. May ragyod nga wa ka pa mo pauli. Ay! Mo pa uli na ang tako? Oh, ganun pauli man ka? Nganong wa man nimo dawata ang akong kamot nga mulaman na unta nimo Chokoy. Kaning di lang ko kuyawan ko. Doon na sa niya dollar nga. Mo kalit og pilit sa kong pad. Hiniglamano na to. Nanganad ka? Ay, wa man. Mo bitaw nang wa dyan ako dawatay mong kamot. Nga makiglamano na ko. Kuyawan lagi ko. Si Aum di ka Chokoy. Malingaw kay ko niya lang. Basta mo ani. Di gyud ka pulaan nga makigatubang niya. Kining klarong day mong tiyan, day nobs. Pero, gwapa lang diapon ka. Mao na hinungdan Chokoy nga gipamabdusan gid ako ang akong love. Aron dili na siya maangkon paslain. Ikay nagkapamabdos niya? Ngano? Dili pwede? Okay. Kung ano, way kiha, oy. Kaya way reklamo. Kana ba? Ma, may daddy ming sudan si Love. Daghan man eh. Paapilala ninyo kaon si Chokoy. Ha? Ay lang taon, oy. Kaya masuko nga akong boss, ana. Boss? Kinsang boss, Chokoy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!